Ania ang nag-unang tudling sa Ronda Brigada. Tulo ka individual, sikop sa bypass station sa Pulomulok. Usa ka libo nga dapag bugti sa usa ka sako nga bugas. Pag-asa, gitiklara ang Hunyo 21 tuig 2022 nga longest day of the year. Traffic light sa Purok Malakas, guba. Pipila ka residente, mialma. Ug oath-taking ni Mayor Salwai Dantung Jr. sa Malapatan, Sarangani Province, gipahigayon duman sa 17th Pakarajan Festival. Hapon adlaw Martes, tuig 2021, live gikan dinhi sa Brigada News Center. Ako ang inyong kabrigada nga maghatag sa inyo mga balita dili lamang sa Soxergen ingon man sa managlahing rehiyon. Kini ang Ronda Brigada. Mga kabrigada, atua karong masinatian ang longest day of the year tungod matud pa sa summer solstice kung sinugdanan sa summer season kinisigon sa Pag-asa. Samtang makasinati usab og katagatag nga pag-ulan, ang pipila ka lugar sa Soxergen. Ibrigada mo, Rona Muhimulta. Gideklara ang Hunyo 21 karong tuiga isip longest day of the year o shortest night time tungod matod pa sa astronomical event nga gitawag summer solstice. Ma-experience nato karon ng 12 oras 59 ka minuto o 27 segundo nga daytime sa nasud. May tabo na siya kung ang kalibutan na siya nakatilt na siya sa taas, so mas dako ang area nga maigo sa adlaw. Pinakataas naman nga nakaanan na ta. So summer man po gid na siya. Munang pinakainit sa pantungod kay taas ang adlaw kung nakasaka ta, mas igok ta sa adlaw. Makasinati usab ang Soxergen og katag-katag nga pag-ulan tungod sa localized thunderstorms nga kasagaran mahitabo sa hapon. Sa to sa grade school, kita diba, gikwana na to nga hydrological cycle. Bit diba nga mo evaporate and then mo ulan. So pinakainit ni magsugod sa buntag kay gikan man sa bugnaw sa kadlawon, so wala kayo may tabo nga evaporation, mga convection, mga inana. So pag abot og init buntag mag evaporate and then pag abot og hapon didto na mag accumulate tanan, magpundo na sila. So pag enough na gani nga init enough na gani ang iyahang ulan nga dala ang mga moisture, mo sugod na siya kay bugnaw na man pud na siya kay padulong naman og gabi. So, diha na na magsugod o kaning ulan. Lauman usab nga anaa sa duha kon tulo ka low pressure area ang masinatian karong bulan sa Hunyo. So, dito ra gyud na siya mosulod sa atong Philippine Area of Responsibility, usually mo saka na pa siya mo gawas siya. Igo ra siya mo silip. Onya, ang expectation po nato ani is kaning magkaroon ni og kaning ginatawag nato nga dalan niya dito na nakita sa Samar banda o gather japit sa may Bicol area. So kung ang possibility nga muagi diri sa toa sa Mindanao is gamay ra kayo. Slim di kayo chance. Ang adlaw nakitaan kaganinang alas 5:20 sa buntag ug mosalop alas 6:28 sa gabi. Ronna Muhimulta, Brigada News. Gireklamo sa pipila ka residente ang traffic light sa Purok Malakas matud pagguba. Nabalaka usab ang mga motorista ini og disgrasya bisan unsang orasa. Ibrigada mo, Eva Kaitong.
mipaabot og kasubo ang usa ka netizen na pinaagi sa pag-post ni ini sa social media. Ang guba matod pa nga traffic lights particular na sa Nunez Street Corner Aparente Purok Malakas, Barangay San Isidro. Naamatod pa yung mga higayon nga naga-blink-blink ra ang maong traffic. Aduna sa higayon nga ikapila mo go signal ang mga susamang lane. Ang maong problema, dugay na matod pa nga nagakahitabo, butang nga gikumpirma ni Ian, pila na katuig nga si ka-driver. Dili lagi parehas lagi ma'am, naiusahay, alas 6, sa alas 9, ya, mubalik ka po, dala, kadlaw na po, alas 5. Dili lagi parehas ang ulas, di, murag, kuhan siguro, guba siguro yung traffic light siguro dili. Gani usahay, maukini ang rason nga adunay away trapiko ang nagakahitabo. Mga siyak lang sa ako, kaya ang traffic light usahay, dili parehas. Naiusahay, dugay diri mo abante. Sa pikas, tagtatlo na makaagi, diri sa pikas, wala pa. Maulang na yung makuanan. O na, ang mga driver, usay, gadali, usay, naiuban nga, kuha na lang, mubirtik, muna isagaran, halos mag-disgrasanay, e disgrasya makuan kay gadali mang uban. Para kang Ariel, delikado matod pa, nga magpadayon ang inani nga problema sa traffic light sa Purok Malakas. Mga kakuan, ma'am po, ma'am, kayo, usay, makadaritso po ka, di na tumabalaan, ma'am ba? Madbas di na tumbalan ni mo diretso na po mo diretso mga disgrasya ta. Oo, ma'am, kay delikado man gud na, ma'am. Delikado sa mga motorista kay mukalit nang kagtabok da pula pa da binimog imuha na sunod. Dapat tarungon og lihokon dayon kay dagay madisgrasya. Kanang sa uban nga nakasanayan lang nga na yung traffic light tapos ana ang uban lakabantay magdiretso ana ba? Ang dili makabantay. Usa sa mga dagkong hisgotanan sa syudad ang pagbutang og traffic light sa mga pipila ka dagkong intersection sa syudad. Sa kaso sa traffic lights, particular na sa Malakas, Barangay San Isidro, baguhay lang matod pa kinina humana og questionable matod pa sa mga residente nga nungguba na ang pipila ni ini. Apan sa ing-aning mga problema, pasensya og pagsabtanay sa dalan lang matod pa ang solusyon samtang wala pa kinina ayo. Mag-ingat tapos magtanaw sa mga ano sa dalan o walang to nga dili magdadali. Sa karon, wa pa gigawas nga pamahayag ang Public Safety Office kon PSO kalabot sa maong problema. Eva Kaitong, Brigada News. Isa ka na sa 1,688 katao ang nakakuha na sa ilang ikaduhang booster shot bato COVID-19 sa Jensen. Ang gihimong second booster shot sa syudad alang sa mga frontline medical health workers o senior citizen. Gamit sa city government ang Moderna o Pfizer brands alang sa booster shots. Nag-andam na usab ang syudad sa takdang pagsugod sa pagbakuna sa mga individual nga nahimong nakadawat sa ikaduhang booster shot. Kini mao ang mga individual ang nakaangkon og unang booster shot tulo hangtod upat ka bulan ang milabay. Samtang ang Jensen sa vaccine statistics sa LGU, misaka na sa 68,668 katao na ang nakadawat sa unang booster dose. Miabot na usab sa 400,000 katao sa Dakbayan ang fully vaccinated gikan sa 500,000 kapin nga target eligible population kini ang gibutsyag ni Dr. Rochelle Oco ang City Health Officer sa ulahing pag-atubang niini sa konseho. Department of Environment and Natural Resources o Protected Area Management Board nagpasalamat sa katawhan nga mitabang sa pagpanguha sa DAPAG insentibo gihatag sa mga lokal sa coastal areas. Ibrigada mo, Leo Martin Salyan. Abtik na mitubag ang mga mananagat o boating operator sa tawag sa Department of Environment and Natural Resources kung DENR o Protected Area Management Board kung PAMB nga manabang sa mano-mano nga pagpanguha sa mga dapag sa kadagatan sa Sarangani Bay. Kauban ang Philippine Coast Guard, ilang gisalom ang kadagatan sa Glan aron sa pagpanguha sa mga dapag baylo sa usa ka sakong bugas sa matag usa ka libong dapag na makuha. Katong panahon na, grabe yung dapag kay ang katong taga DENR. Na suroy magid padung dito sa Batulaki. Batulaki gid ay.
So, pero karon makita na ang color sa mga coral, dili na puro dapag. Oh, dili na. Pero ang katong agi gyud sa dapag, magputi-puti gyud siya. Patay, mamatay gyud siya kay kuan tungod sa ilang nakao, nakao naman nila ang kuan sa corals. Oh, abiktado mi kay ang kanang corals makuan man makaon siya ang katong mga lamog-lamog sa corals, makaon sa dapag. Nya siyempre maputi ka kanunon sa isda. Mao to nga pumaon yun among dapag yun. Kuan ka sir, kanang sa nato nga sistema sir, sa mga wami kabalo ngayon nato nga sitwasyon nga ipakuha ba nila digdili. Sila may declare nga ipakuha daw kay makadaot sa corals. Muna nga among nag-operasyon may atupod. Bayo ito mong nakuha ito. Pilito sinako mga ito. Gitudlo pa ni Warlito ang dapit kung asa nila gipanlubong ang mga dapag. Sa bahin sa Provincial Environment and Natural Resources sa Sarangani, gisigurado nila nga luwas ang mga volunteers nga mutabang kanila sa pagpanguha sa mga dapag nga mipatay sa mga coral reef. Kaning dapag, isa kinikaklase sa starfish. So, naani siya venomous spines nga kung matunok ka, pwede kang mahubag ang imong tail or kung mas worse pa, makamatay ni siya nga ano. So, karon kaning dapag, we experience outbreak in Sarangani Bay Protected Seascape. So, ang apektado ani nga area na asa coastal barangays of Glan and also tabok sa maasim. So, sa malapatan Alabel, wala pa yung na-record. But we received report from Kiamba nga naana po daw sa tuka. So, naana po daw yung mga na-experience ditong outbreak. Pero dili kaayo ka ang kadaghanon mas worse gyud diri sa party sa Glan and Maasim. So kani karon magdala pod ang threat sa atoa sa atong ecosystem kay nagkaroon na nag imbalance sa atong ecosystem and also threats pod sa atong tourist kay atong mga resort matunok. So daghan na atong mga resort operators nga nag-report nga daghan sila mga guest nga natunok aning dapag. We don't encourage na tanang community mo join kay kinahanglan na apatay mga orientation nga pagahimo on how to collect, how to handle the collection of dapag. Gikonsiderang peste ang crown of thorns o dapag tungod sa pagkonsumo niini sa mga coral reef nga mausab natural habitat sa mga isda. Kung mga wala ang mga coral reef, mga wala usab ang uban pa mga species nga makita sa lugar. Unang gitudlo sa outbreak sa dapag ang pagkawala sa predator niini. Ikaduha ang pagbago sa temperatura sa dagat ug ang polusyon nga sa kasamtangan nagpabilin pang mga teorya. Leo Martin Silian, Brigada News. Gihisgutan pa sa Jensen ang seguridad batok o gihugtan pa sa Jensen ang seguridad batok African Swine Fever kon ASF dungan sa pagpailawom sa probinsya sa South Cotabato sa red zone o infected areas. Mato ni Dr. Emil Gargaran, ang city veterinarian, gipakusga nila ang mga checkpoint pinaagi sa temporaryong pagban sa mga buhing baboy o pork products gikan sa mga lugar nga apektado sa ASF. Sa Jensen, dunay 8 ka ASF checkpoint sa mga borders. Gibutangan og checkpoint ang lugar o gituhang shortcut sa mga buot magpalusot og baboy. Ginaugan na usab nila ang mga backyard hog raisers aron pahinumduman sa hugot nga pagsunod sa biosecurity control. Kahibaloan nga Enero dihang gikumpirma sa City Veterinary Office ang pagsulod sa ASF sa Purok San Lorenzo, Barangay Apopong, asa mukabat sa 508 kababoy ang gilayong gipailawom sa culling aron mapugngan ang pagkatag sa ASF. Ang South Cotabato, lakip ang Jensen, maoy gikonsiderang top producer sa buhing baboy sa nasun. Gimando na sa labaw sa kapulisan sa Jensen sa mga sakop ang pagpailawom sa investigasyon dungan sa pagpakumpiska sa milyong pesos nga kantidad sa illegal nga droga sa Bybust operation. Matud ni Police Colonel Paul Bomitivo, ang acting city director sa Jensen City Police Office kan GSCPO,
gipalusad na niya og investigasyon ang mga sakop aron mailhan ang supplier sa illegal nga droga sa dinakpan nga si Jason Laksamana, 47 anyos, taga Turil, Davao City. Si Laksamana ang gikonsiderang high value personality humanasuta nga wala kinilaing trabaho gawa sa pagpamaligya og giniling droga. Una nang gibutsag sa opisyal nga ang 1 million pesos na kantidad sa gituhang shabu nga nakumpiska kang Laksamana ang labing dako nga recovery sa illegal nga droga sa syudad sa usa lang ka operasyon. Kahibaluan nga nasikop si Laksamana Sabado sa Bulao, Bula, Lagao, Barangay Bula human sa duha ka semana nga surveillance. Nanumpa na isip elected mayor sa munisipalidad sa Malapatan si Salway Dante Sungo Jr. at ubangan sa katawhan dungan sa 53rd founding anniversary og 17th Pakaradian Festival sa munisipalidad. Ibrigada mo, Rona Muhimulta. Kinamaximize ko na ko mayo ang fakta para lang maka-implement yung punta ng mga proyekto. Wala na pugngan sa kusog na ulan ng mga residente nga mitambong sa oath-taking sa ilang elected mayor na si Salway Dante Sumbo Jr. o guban pang midaog nga opisyal sa lokal nga panggamhanan sa Malapatan. Ikaduhang termino na niya kini isip mayor sa Malapatan ug mapasalamaton sa suporta nga ginahatag kaniya sa katawhan. Every time na musakat ko sa stage, ako guna ginapasalamatan ang mga barangay opisyal, ang mga tribal leader, ang mga chieftain, ngano sila ang ato mga partners dito sa mga barangay. Paano ang barangay, ang mga katawan sa barangay na maluwas sila sa COVID. Gibida usab ni ini ang mga nahimong accomplishments sa iyang unang termino, isip mayor gikan sa taxes, mga nisulod nga negosyo sa munisipalidad, farm to market road ug uban pa. Sa tuwang paglumala din sa Malapatan, una natong gihusgan o gipalikon ang paghatag na nagkariyang serbisyo sa katawan ilabi na sa mga basic social services sa Malapatan. At tuwa ka nang ihunuhuna aron mahatagan o igong serbisyong sigurado ang Malapatinyos. Ang atong administrasyon, ato ang giluncat ang flagship program na mao ang serbisyong sigurado. Aron mahatag og tinud-anay nga nagkanayang serbisyo sa katawan sa Malapatan, ang serbisyong sigurado nga maabot gayud bisan pa man sa pinakalayong sitios barangay dinhi sa atong lungsod sa Malapatan. Maong mapasalamaton ng mga katawhan sa Malapatan sa serbisyo nga gihatag sa iyang administrasyon. Sobra-sobra gyud ang iyang gihatag nga serbisyo ngadto sa mga katawhan og sa tinud layon satisfied kami tungod kay natubag ang ubang mga problema nga gikinanglan sa mga katawhan ilabi na dito sa Kabukiran diha sa mga nga ginakuan nga dalan nasugdan na gyud sa tulon niya katuig nga serbisyo sa Malapatan. Grabe gyud ang iyang mga accomplishment. O, daghan kayong salamat tungod kay si Mayor. Gitagad yun niya ang mga katawhan dire sa lungsod sa Malapatan. Daghan man siya nahatag nga mga serbisyo. Ma'am, sukad nga siya na nagalingkod dire sa Malapatan. Nagpasalamat ni kay Mayor Sumbo nga sukad nga naglingkod na siya. Daghan na mga kaayuhan nga iyang ipaabot sa mga katawhan dire sa Malapatan. Nagpasalamat migdako kay sukad-sukad nga nagtagamtaman na namo jud nga sa siya na karon ang nagdumala diri sa Malapatan. Si Mayor Sumbo, good nga leader sa diri sa Malapatan. Gihatagan usab og sertipikasyon ang mga residente nga nakahatag og pride and honor sa LGU Malapatan. Kini nga programa gipahigayon atol sa selebrasyon sa ilang 53rd founding anniversary og 17th Pakaradian Festival. Nagsadya usab ang mga residente sa mga aktibidad sama sa res bakunahan, blaan day kon dublaan di Malfatan, mutya ng Malapatan 2022 ug uban pa. Ronna Mohemulta, Brigada News. At ang iisamang pagbalik, personahe sa CVO Corona Dal, nakakumpiska og pork products og pork meat gikan sa infected areas sa ASF.
10 ka individual sikop sa bypass operation sa Pulong-Ulok. Ang presyo sa krudo sa Butuan City mikabat na sa halos 100 pesos. Kanang tanan sa pagbalik sa Ronda Brigada. Taghanon sa DAPAG, nagpatabang na ang Protected Area Management Board CONPAMB o Department of Environment and Natural Resources DENR sa komunidad tungod posible kining makamatay hinungdan nga angay likayan. Ibrigada mo, Leo Martin Celia. Malipayon ang mga mananagat sa Glan Sarangani Province nga nahimo silang katabang sa mga ahensya sa gobyerno sa pagpanguha og DAPAG sa Sarangani Bay. Si Warlito nga usa ka mananagat, usa sa mga 500 ka mga individual nga nakuha sa Protected Area Management Board CONPAMB ug Department of Environment and Natural Resources DENR sa operasyon sa pagpanguha sa DAPAG butang nga dili matud palalim buhaton. Grabe gito. Halos di na ka makatambak sa corals, puros DAPAG na. O dili na. Pero ang katong agi yun sa DAPAG, magputi-puti gito siya. Patay, mamatay gito siya. Kay kuan, tungod sa ilang nakao, nakao naman nila ang kuan sa corals. Gisaysay usab ni Albert ang ilagi pang buhat sa pagpanguha sa DAPAG sa dagat. Kung halimbawa ko sir, kung imo kung masamaran, once kung masamaran ko mo siya, siyempre ito yung kamandag, yung makalat pa mo, ito yung mahimo na buksimilya na po. Mas dali mo daghan noon. Depende sir kung nai mo declare sa taga labaw nga mo na presyon na pagbalik. Kay so, kada si ayon mo na sa kwan ko sir sa mga sa coast guard bitaw diving man lang gud. Bagus lang ingon sa mga mabrigada taw kung mga tang DAPAG. Kung magpadayon pa ang outbreak sa DAPAG sa Sarangani Bay, maguba ang balanse sa ecosystem sa lugar nga mo resulta sa pagkawala sa mga endemic species. Apektado ni ini ang panginabuhian sa mga mananagat ug ang turismo sa probinsya sa Sarangani. Kahibaluan nga sagad sa tourist destination sa Sarangani anaa sa coastline usab ang source of food sa mga sarangan. We don't encourage na tanang community mo join kay kinahanglan na apatay mga orientation nga pagahimo on how to collect, how to handle the collection of DAPAG. Ang natural predator sa DAPAG kanang Triton shell, kanang budyong gali nga mostly makita natong gi-display na sa mga balay and kaning trigger fish or maming. So mao na sila yung mga nagakaon sa DAPAG. So mao pa na isa sa rason nga nung nidaghan ang population aning atong DAPAG. Hantod sa kasamtangan, nagpadayon pa ang DENR ug PAMB sa pagpalapnag sa kaalam mahitungod sa DAPAG, samtang gapadayon usab ang mga divers sa Philippine Coast Guard sa pagmonitor sa mga lugar nga adunay outbreak. Gikatakdang magtigayon og laing hugna sa pagpanguha og DAPAG ang mga hintungdan sa Hulyo aron mas mapaubos pa ang ihap sa mga DAPAG nga anaa pa sa Sarangani Bay. Leo Martin Silian, Brigada News. Kasong kalapasan sa Republic Act 9165 ang giatubang sa tulo ka mga dinakpan sa gihimong bypass operation sa Pulong-Ulok, South Cotabato ning miaging adlaw. Unang adakpan ang usa ka Emmanuel Pangilan Jr. alias Junior, 21 anyos residente sa Barangay Apopong Jensan. Dakpan usab sa laing operasyon sa kapulisan sa Pulong-Ulok si Adrian Repolio alias Adrian, 24 anyos nga residente gihapon dinhi sa Jensan. Apil sa nasikop ang usa ka Akmad Ala Mangilay nga residente sa Barangay Poblasyon sa Maong Munisipyo. Nasairan nga nakuhaan og pipila ka sachet sa gituhang shabu ang mga suspek. Ang mga dinakpan nagpabiling anaa sa kustodiya sa Pulong-Ulok Police Station. Mga personahe sa City Veterinary Office sa Coronadal nakakumpiska og mga pork products o pork meat gikan sa infected area sa African Swine Fever kon ASF ning miaging semana. Alang sa dugang detalye, ibrigada mo, Jed Sebanes Gape.
Higayon nga nakumpiskar sang katapos ang City Veterinary Office ang Coronadal ang mga pork products kag pork meat na gikan sa infected areas ng African Swine Fever kon ASF sang tinalikdan nga semana. Ginagin konfirma ni Dr. Charlie Mincalo, City Veterinary sa syudad sa interview sang 95.7 Brigada News FM Coronadal. Sunok kay Kalo nga nagikan sa kaiping nga banwas ang Coronadal ang nasabit nga mga pork products kag pork meat nga nakasulod sa cellophane kag mga supot. Gilayon naman niya ginkumpiskar sa City Veterinary Office ang Coronadal kag lubong agot masiguro ang kaluwasan sa syudad batok sa ASF. Padayon naman ang panawagan sa opisyal nga likawan na pagpasulod sa pork products kag pork meat sa syudad ilabi na kung nagikan ang mga ini sa infected areas ang nasambit nga balatian agot hindi mabutang sa resgo ang hog industry sa Coronadal City. Madumduman nga nakapagkit na sa kaso sa ASF ang banuwas ang banga, surala, kag iban pa nga mga kaiping banuwas sa Coronadal City. Jed Sebanes Gape, Brigada News. Presyo sa krudo sa Butuan City mikabat na sa halos 100 pesos. Alang sa dugang detalye, ibrigada mo Raymond Oktubre. Mikabat na sa 89 pesos punto 28 centimos ang presyo sa kada litro sa krudo. Sa Butuan City, humani sa kaog 3 pesos punto G centimos ang kada litro niini. Karong adlaw, samtang, ana sa 80 centimos lang ang isaka sa presyo sa kada litro sa gasolina. Tungod sa kamahal sa presyo sa krudo, ingon man ang gasolina, gilangaw na ang mga dagkong fuel station sa lungsod. Sumala pa sa mga empleyado sa mga dagkong gas station, nga bisan peak hour, kun oras sa tinguli sa mga empleyado, diin tinggawas na sa mga sakyanan. Mingaw gihapon ang mga nagapatuwil sa ilaha. Ang pipila ka mga customer matod pa nakasuko na apa no choice gihapon kundi di magpagasolina. Kamingaw na siya, parehaan ka man mingaw na tungkol sa mahal sa gasolina. Panapayuban mangita og barato eh para makasave sila, makatipid sila. O sa dihang atong gipakutana, kung anong mahal ang presyo sa petrolyo sa mga dagkong gasoline station kaysa uban, maukini ang ilang tubag. Pindi naman na sa octane, sir. Depende sa... Mas nindot siya. Quality man na. Samtang, kung doon ay halos makabat na sa usaka gatos ang presyo sa krudo sa mga giant gas company noong naghihapoy uban nga nagpabilin, nga barato nga mao'y ginadagsa sa mga tao. Raymond Oktubre, Brigada News. Tangi sa among pagbalik. Incoming DepEd Secretary Sara Duterte target ang full implementation sa face-to-face classes sa Agosto. Fuel tax holiday, dili solusyon sa padayon nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo kinisigon sa DOF. Ug UN nagpasidaan nga magkulang ang mga pagkaon sa African refugees tungod sa kakulangon sa pondo. Tanan sa pagbalik sa Ronda Brigada. Target ni Vice President-elect o incoming Education Secretary Sara Duterte na ipatuma na karong sunod nga school year ang implementasyon sa full face-to-face classes sa nasod. Sa iyang press briefing, siguro ni Duterte nga gikonsidera na niini ang 100% in-person classes sa Agosto. Sa kamatuuran matud pa, padayon ang iyang pakigkoordinasyon kang outgoing Education Secretary Leonor Briones alang sa transition. Magpahigayon matud pa sila ni Briones og face-to-face meeting sa umaabot nga Sabado, June 25, tuig 2022. Kahibaloan nga usa matud pa sa ginatutukan ni Duterte kung makalingkod kinikali sa kalihim sa edukasyon ang pag-review sa K-12 program. Samtang, una na usab nga giauhag ni Briones ang tanang tulungaan sa nasod nga bubalik na sa face-to-face classes. Subling
Rodrigo og ingusgan sa Department of Finance ng DOF nga dili solusyon ang pagpatuman og fuel tax holiday dunga na usab sa walay undang nga taas presyo sa produktong petrolyo. Matod sa DOF, dapat itayon sa gobyerno ang pamaagi sa fuel subsidy og dili suspindihon sa tax sa lana. Dugang pa sa DOF, sayod sila nga may pipila na kapartido ang miapila sa Administrasyong Marcos nga ipatuman ang fuel tax holiday apan kung aprubahan ang sugyot. Magresulta kini og mas taas nga budget deficit og mas bugat nga pag-utang. Gihingusgan sa mga ahensya, dili solusyon ang fuel tax holiday para matabangan ang sektor sa transportasyon nga labing naapektuhan sa taas nga presyo sa produktong petrolyo. Pagpasabot sa DOF, muko makunhuran ang government revenue sa 105 billion pesos o tugbang kini sa 0.05% sa gross domestic product sa 2022 kung suspindihon ang excise tax. Nagpasidaan ang UN's World Food Program ning niaging adlaw nga ang mga refugee sa East o West Africa ang mag-atubang o gagmayng rasyo o gamayng rasyon sa pagkaon tungod sa pagsaka sa demand o kakulangon sa pondo. Ang 25% sa mga refugee sa East Africa suportado sa United Nations Program ang gikabalak-an nga makunhuran ang ilang food ration hangtod sa 50% sigon sa WFP, particular sa mga refugees nga anaa sa nasod Ethiopia, Kenya, South Sudan o Uganda nga maoy labing apektado. Dugang niini ang available resources, dili matud pang makasugakod gumikan sa taas nga demand sa pagkaon sa tibuok kalibutan. Sa West Africa, labi na sa mga nasod sa Burkina Faso, Cameroon, Chad, Mali, Mauritania o Niger, butsag sa WFP ang hilabihan nga gikunhuran ang rasyon sa pagkaon. Nagpasidaan usab kini nga maputol ang hinabang sa mga nasod sa Angola, Malawi, Mozambique, Republic of Congo, Tanzania o Zimbabwe. Patay ang 8 katao samtang 38 ang gidakop human gisulong sa mga armadong lalaki ang duha ka simbahan sa kasadpan nga bahin sa Kaduna sa Nigeria. Sumala sa mga otoridad, nahito ang pag-atake atong duming samtang nagpahigayon og morning service ang usa ka Catholic og Baptist Church. Duha ka simbahan ang nakalabay kay usab sa Catholic Church sa bahin sa Owo sa Nigeria kung asa 40 katao ang gipatay. Matod sa Nigerian government, gituohan ini nga ang grupong Islamic West Africa Province ang responsable sa krimen apan wala pag-iangkon sa maong grupo ang maong krimen. Naglangkob sa Ronda Brigada karong adlaw Martes. Mga storyang 24 oras nga gitutukan sa news team sa Brigada News TV. Kinatibuk ang pagserbisyo hatod alang sa publiko. Walay sagol nga bakap tanan alang sa kamatuoran. Ako si CJ Siri ug kini ang Ronda Brigada.